Hi guys, maayong adlaw. So for today's video guys, no, ako lang i-share sa inyo ha karon nga ang akong mga kaagi sa una sa pagsugod pa dako diri og vlog no. Lisod kay guys tuod ay sa inyo ha, maayong buntag, labi na gyud sa bago pa sa akong YouTube channel. So pasensya kaayo mo no na ingani lang akong background, simple lang kaayo. Gusto na ako magpasalamat sa inyo ha mga suporta sa ako sa akong pag-vlog no, bisan pa man og dili kayo ko ninyo ilado, dili kay ko ninyo dili kay ko hanas o expert aning pag-vlog, pero disidido jud ko nga mag-vlog, gusto gid ako nga mag-vlog. So gusto na ko ipakita ang akong kuan kanang talent or uban pa kay gusto gid ako mag-vlog. Abi na ko og sayon sa una nga okay, makahimo lang ko og video sayon lang ana, pero dili di ay sayon guys, dili dahil lalim. Daghan kaayong mga basher, daghan kaayong mga comment, daghan kaayong mga magbasa imuha nga nang mag-vlog ka, ingana nga ultimo ra ka, ingana. So gidawon ko nila og maayo sa akong pag-vlog, pero luyo sa akong mga nadunggan nga mga istorya sa akong mga amigo ug uban pa sa mga kaparehentihan, naningkamot ko nga makaya na ako ni nagpadayon gihapon ko hangtod karon, bisan pa man og wala kayo yung mga views o wala kayo yung mga nag-subscribe sa kuha, tungod kay dili pa kay ko hanas aning pag-vlogging. Pero gusto gyud ako nga magpadayon ko, bahala og ganang dili pa kaayo hanas, dili pa kay ko expert ani kung unsaon ako pagpadaghan akong mga viewers ana. So lisod kaayo guys sa tinuod lang sa sinugdanan gyud nakahilak jud ko sa pag-vlogging nako. Usa sa mga pamilya nga nagmayaan ako nga nung mag-vlog ko, ultimura ko, bati kaayo ko, ingon ana, wala ko ni grado or uban pa, ubos kay lang pagtanaw sa kuha, pero luyo ana guys, wala Japon ko ni undang, naghilak ka ako. O sa tinuod lang naghilak ko. Dito sa akong gitrabahoan sa una naghilak ko, gikuan gyud ako akong gibati nga grabe ka sakit akong gibati nga nung ingon ana. Diba kay ultimo ra ko niya inganaon bitaw na usa nang adlaw na gisumbong na ko siya sa akong kuan friend, ingon akong friend nga padayon lang, bisan pa og kanang dili ka expert ana, padayon basta kay ma-learn ra daw kuno nako ang tanan kung unsaon ako pag-succeed. Na usa sa among guest nga nag-ingon sa ako ana nga sige padayon, ipadayon ang imong gibuhat kung unsa imong gusto nga buhaton, as long as nga wala ka nakaapak sa uban, as long as nga wala ka nang hilabot sa ilaha. Ang importante nga padayon ka sa imong goal kung unsa man galing ang goal nga imong gusto nga maabot. So ingon ana, grabe ka lisod gid guys sa tinuod lang. Ko kahilak jud ko sa una. Muna nga karon bisan pa man og kanang kuan, abi man guna kog sayon kaayo sa una ang pag-vlogging, abi na kog sayon. So daghan man din kay mga trials no, tulad sa kanang mga basher nga na daghan kaayo, pero okay ra kay na guys. Ang importante sa ako karon nga makapadayon ko og manghinaot ko nga tagaan ko og more knowledge kung unsaon ako pag-handle ang akong channel nga mutaas siya, ingon ana. So ang ako lang kuan hangyo sa inyo ha, dinhi sa akong pag-vlog nga unta, hatagan ko niyo og support, labi na sa pag-subscribe og pagtanawan ni akong video, og naa man galing mo ikatabang sa kuha, ika-comment or tabangan ko ninyo, i-comment ninyo kung unsay angayon akong buhaton para mulambo ang akong channel, ingon ana. So lisod kaayo guys sa tinuod lang, so lisod, pero sa pagkakaroon padayon gihapon ko, nangita gihapon ko og pamaagi kung unsaon ako pag-angat ng akong channel. So ana lang guys, maura ning akong video nga akong ikahatag sa inyo karon, labi na katong mga bag-o pa sa akong YouTube channel na wala pa kailan ako dai tuod si Rosita Inuhales no, simting Pilipina, separated og nanimoyo diri sa Palawan. So kana lang akong ika-share sa inyo karon nga video. So hinaot pa unta nga kining akong video karon maabot sa inyo tag sa kalugar kung asa ni dapit maabot, ug uban sab sa akong mga friends especially sa gawas lain sa Canada. Hi everyone, thank you so much to support me no. So sa lahat po ng mga viewers no, labi na gid sa Tagalog dito dapit sa Manila, ingon ana, or sa mga Bisaya pod, pasensya na mo,
usahay gyud mag ang ako yung mostly gyud nga language gyud Bisaya gyud na siya. So tarag sa radyo ko mag Tagalog nya usahay pod mag in English kaya ang akong mga uban pod nga mga viewers no katong dili pod ka sila kasabot og Bisaya ug Tagalog. So usahay pod mag Tagalog, Bisaya or English ingon ana guys. So ana lang sa pagkakaroon nga video. Salamat kayo sa inyong tanan. God bless you. Bye bye.